A good part of the world today suffers from a shortage of bread. But there is even greater shortage of the spiritual bread. Jesus Christ Himself, "I am the bread of life," He declares. Unfortunately, these people do not really understand their hunger. They fill up their spirits with pleasures of the world, material things, and they think of nothing but the present. Will you allow them to starve and die? Is there anyone who will give them this bread? The apostles of the media of social communications live and give Jesus to men and women of every age the good news of salvation. Come and join the Daughters of St. Paul. For more information, please contact the Vocation Directors. The Paulines and ABS-CBN bring you Christ the Healer. Together with our personal intentions, we also pray for the following: for the healing of Teresita Acantilado, Josephine Ratuya, Lita Manlangit, Lucy Canora, Jessie Lim, Beatriz Roble, Architect Manuel Guanzon, and Arlene Duarte. For the good health of Chan Chin Lam and family, Arlinda Paraz and family, Nathan Thomas Ho, Florencio Uy and family, Juan B. Sala and family, Shioni Guaren and Neil Sailoon. Birthday blessings of Joy Kayasan Oliverio, Maria May Sayago, Josine Marzo, and Zanda Laude. Thanksgiving offered by Vincent and Julie Ann Villanueva, Ramon Jr., and Flor Sailoon and family. Special intentions of Basilisa Beduya and Edna Rubia and family, Zenaida and Nick Villanueva and family. Blessings for all TV, mass sponsors, and benefactors. For the safety of overseas Filipino workers and seafarers, especially for Barbara Pantoja, Janil Sabal, Kim Bartolabak, Inday MJ, Benjamin Ceniza. For the eternal repose of the souls of Monsignor Alfeo Manalile, Manuel Gutianoy Uy, Bob Robert Uy Velasco, Conciso Go Macias, Maria Cleofe Clarin, Nathan Pagozara, Reparina, Gabriela, Fernando Jr., Fernando Sr., Bienvenido, Lilia, Gamaliel, Bernardo, Gonzala, Felipe, Benjamin, Lucia, Egberto, Jesse, and all souls in purgatory. When the Holy Spirit comes to you, and you shall be
Sa ngalan, sa mahag, sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Karong Domingo ha mga igsoon, Domingo kini sa Adlaw sa Pentecostes. Sa Ebanghelyo, yung duman nato nga human si Kristo na banhaw, sa unang yung Domingo nga nagkapundok yung mga disipulo nga nag-ampo. Sama ining atong ibuhat karon nga nagpundok kita. Napakita nga atong Ginoong Hesukristo. Ug iyang gihatag dayon ang greetings of peace, kalinaw. Kalinaw. Ug human niya sulti ni ana, yang giingnan niya mga disipulo nga dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Give the Spirit. O diha sa gas Espiritu Santo, gihatag niyang gasas kapasayloan sa mga sala. Din ang tinuod nga kalinaw mga igsoon, naas kapasayloan sa itong mga sala. Mabitaw ng Dominguha, no? Atong dawaton ang gasa sa Espiritu Santo nga mao ang kalinaw o kapasayloan sa mga sala. Aron maanda kita pagsaulog ning kasaulugan sa Santos nga misa. Kaluyang kita sa Dios magagagahom sa tanan, pasiluon ang atong mga sala, darong ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa mga langit. Glory to God, glory to God in the highest. Glory to God, glory to God in the highest. And on earth peace to people of good will. We praise you, we bless you, we adore you, we glorify you, we give you thanks for your great glory. Glory to God in the highest. Glory to God in the highest. Lord God, heavenly King, O God, Almighty Father, Lord Jesus Christ, only begotten Son, Lord God, Lamb of God, Son of the Father. You take away the sins of the world, have mercy on us. You take away the sins of the world, receive our prayer. You are seated at the right hand of the Father, have mercy on us. For you alone are the Holy One, you alone are the Lord, you alone are the Most High, Jesus Christ, with the Holy Spirit, the glory of God, the Father. Magampo kita. O Diyos, ihatag sa tibuok kalibutan ang gasa sa Espiritu Santo. Padayon na pagbubo karon sa mga kasing-kasing sa gatuo kanimo. Kadto mga gasang imong gihatag sa pagsugod pagwali sa Ebanghelyo. Kini among gipangayo pinagi sa mong Ginoong Kristo imong anak.
nga buhi ug hari ubang kanimog sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Sa pag-abot na sa adlaw sa Pentecostes, ang tanang magtutuo nagtigom sa usa ka dapit. Og sa kalit may dahunog gikan sa langit, sama sa kusog nga huros sa hangin, ug milukop kini sa tibuok balay nga ilang gitiguman. Unya, nakakita sila daw mga dila nga kalayo nga nanugdon diha sa matag usa kanila. Silang tanan na puno sa Espiritu Santo ug misulti sa nagkalain-laing pinulungan, sumala sa gipasulti kanila sa Espiritu. Sa Jerusalem, may mga Hudiyo nga relihiyoso kaayo nga gikan sa nagkalain-laing nasod sa kalibutan. Sa pagkadungog sa mga tawo sa kabanha, nanugok sila ug labihan nilang katingala kay ang tagsa-tagsa ka magtutuo, nagsultiman sa tagsa-tagsa kapinulungan sa mga namati. Busa, sa dakong kahibulong, miingon sila, dili ba taga Galilea man kining mga tawhana? Nganong nakasulti man sila sa atong tagsa-tagsa kapinulungan? Dinhi kanato may taga Parsya, Media, Elam, Mesopotamia, Judea, Cappadocia, Ponto, Asia, Phrygia, Pamphylia, Ehipto, ug sa mga dapit sa Libya, duol sa Cirene. Ang uban kanato taga Roma, nga mga Hudiyo ug mga dili Hudiyo nga nakabig sa mga tinuuhan sa mga Hudiyo. Ug may pipila pa kanato nga taga Creta ug Arabia, apan bisan pa niini, kitang tanan nakadungog kanila nga nagsulti sa atong tagsa-tagsa kapinulungan, mahitungod sa katingalahang mga butang nga gibuhat sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, ipadalang imong Espiritu ug paguhang naung sayuta. Ginoo, ipadala ang imong Espiritu ug paguhang naung sayuta. Daghang Ginoo kalagko, o Ginoo akong Dios, dako gayud ikaw. Pagkadaghan sa imong mga buhat, o Ginoo, puno ang yuta sa imong mga buhat. Ginoo, ipadala ang imong Espiritu o paguha ang naung sayuta. Kung imong kuhaon ang ilang ginhawa, mga matay sila ug mubalik ngadto sa abog. Sa imong pagpadala sa imong Espiritu, magama sila ug magbago nimo ang naung sayuta. Ginoo,
ipadala ang imong Espiritu, ug baguha ang nawong sayuta. Mulungtad-unta sa gihapon ang himaya sa Ginoo, ug malipay ang Ginoo diha sayang mga pinuhat. Makapahimot unta kaniya ang akong isugilon. Malipay ako diha sa Ginoo. Ginoo, ipadala ang imong Espiritu, ug baguha ang nawong sayuta. Gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korento. Busa, kinahanglan hibaluan ninyo nga ang mga tao nga manduan sa Espiritu sa Dios dili makatunglo kang Hesus, ug walay makasugid nga si Hesus mao ang Ginoo, gawas kung manduan siya sa Espiritu Santo. May nagkalaing-laing mga hiyas nga espirituhanon, apan maurang espirituha ang naghatag niini. May nagkalaing-laing paagi sa pag-alagad, apan maurang ginuuha ang gialagaran. May nagkalain-laing katakos sa pag-alagad, apan usara ka Diyos ang naghatag og katakos sa tagsa-tagsa alang sa tanang pag-alagad. Ang matag usa gihatagan og pipila ka ilhanan sa presensya sa Espiritu alang sa kaayuhan sa tanan. Kay si Kristo sama sa usa ka lawas nga may daghang bahin, apan usara ang lawas bisan kun nagkalain-lain ang mga bahin niini. Sa samang pagkaagi, kitang tanan, mga Hudiyo ug dili mga Hudiyo, mga ulipon ug mga dili ulipon, gibunyagan diha sa usa ka lawas, pinaagi sa maog gihapong Espiritu, ug gipainom kita sa tanan sa usa ka Espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Sekwensya. Umari ka, O Espiritu Santo, ug ibanwag ang langitnong silaw sa imong kahayag. Amahan sa mga kabos, tighatag sa mga gasa, sa mga kasing-kasing masiga nga kahayag. Ikaw mao ang maglilipayng labing hingpit sa kalag, tanong tamis, binating dinapit. Pahulayan ka dinhi sa tanang kabudlay, sa kainit tigbugnaw, sa kagulanan tiglipay. Ubulahang kahayag, tubaga ang kasing-kasing sa imong katawhan nga kanimo nagatuo. Kung ang tao wala sa imong grasya, kawad-an siyag kaputli, mawala siya'y nada. Hugasi ang mahugaw, ang uga bisbisi, ug unya ang tanang nasamdan tambali. Ang nahisalaag tultuli, ang matiga humuka, ug ang mabugnaon nga kalag inita. Ihatag sa nagatuo kanimo ang imong pito kagasa nga sagrado. Gantihi sila tungod sa mga buhat nga maayo. Hatagi sila sa kamatayon nga sa kaluwasan magsiguro. Igasan nila ang langitnong kabulahanan nga nagalungtad hangtod gayod sa kahangturan. Amen. Alleluia. Alleluia.
ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Sa pagkagabi na ni adtong Dominguha, nagtigom ang mga tinun-an sulod sa lawak, gitangkahan nila ang pultahan. Kinahadlok man sila sa kadagkuan sa mga Hudiyo. Niya mitungha si Jesus tadiwala nila ug miingon, mainyo unta ang kalinaw. Kung siya makasulti ni ini, iyang gipakita kanilang iyang mga kamot ug iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinun-an sila pakakita sa Ginoo. Niya si Jesus miingon kanila, mainyo unta ang kalinaw. Ingon gipadala ako sa Amahan, ako usab magpadala kaninyo. Gisulti niya kini, unya gihuypa niya sila o giingnan. Dawata ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, ipasaylo kini. Kung ilang mga sala, dili inyo pasayloon, dili usab kini, pasayloon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon, awhagon ko kamo, no? Kitang ni adinhi karon nga nagpundok o ato mga igsuon nga nagsimba diha sa ato ang tagsaka tubang sa telebisyon ning misa nga alang sa kaninyo. Let us pray together for the Holy Spirit to come. Gani gusto kong musabat mo. Let us pray. Come, Holy Spirit. Come, Holy Spirit. Kunsad Espiritu Santo. Kunsad Espiritu Santo. Fill the hearts of your faithful. Fill the hearts of your faithful. Puno ang kasing-kasing sa imong mga matuhuon. Enkindle in us the fire of your love. O dilaaba ang kalayo sa imong gugma. And thou shalt renew the face of the earth. Ubaghoon nimo ang dagway sa yuta. Mga ison, the big question is, did you feel the presence of the Spirit in you? When you pray for it, nidilaa ba inyong kasing-kasing sa gugma ni Kristo? You do? Do na way murag power in you that somehow murag ibag-o sa imong kinabuhi? I mean, do you feel the Spirit in you? Diyabi tayo, makilimos ba? Nga namatay sa gutom? Kunya diha nga ilan na siya atiman ba kay ilubong, ilang ilisan. Buang nga diha siyang bulsa, dahil mga bato-bato ba? Kunya usa sa bato nga nakita nila, diamond. Diamond. Mag-ingon sila, pastilan nito, Hana. Di ni pobre, dato kayo ni. Kung siya aware lang ba, unsa kabilin ning bato, unsa kamahal ni, milyonaryo siya. Pero tungod kay wa siya maka-appreciate sa kamahalon sa bato, namatay siyang pobre. Mga isuon, I'm asking you, are you aware of the presence of the Holy Spirit in your life? Na adiha. Aware ba? Hibaw ba ka nga, dato kayo ka. You rich. Kaya sa pagdawat ito sa Espiritu Santo, di sa bunyag, ibaw ka ang sinatabo ni mo.
Nahimo kang anak sa Dios. Sumuso sa kaharian sa langit. The Spirit, and with all the gifts of the Spirit, wana na ato ang tanang kadato sa tibuok kalibutan. Sa atong pagkonfirma, when we receive the Spirit, my God, you have all the strength and the power. No? Nga bisag unsa kaya ato ang problema, katalagman sa kinabuhi magpagsulay, kaya nato with the gifts of the Spirit in us. Ang problema, aware ba ka? That's why we need to believe, tuog yun tagyod, and call on the Spirit because He's there. Utawag kita sa Espiritu Santo. He's there. Unsa mo ito pagdawag sa Espiritu Santo? One, we pray. Ampo yun. Prayer. Sa unang pagbasa, ang mga apostoles nga nagbundok o sa mahal nga birhen, nag-ampo. Kung sa'yo nitabo, ikunsad ng Espiritu Santo. O pagkunsad niya, mga igsuon, wonders of wonders. Ang mga apostoles dito, nga mga talawan, nga isog, sila nga gitawag ito may pagkabugo nga bright. No? Wonders. But in prayer, muna, a prayerful man is a spiritual man. O makita niyo ba nga siya inspired o led by the Spirit. Ang prayer life yun, na ang presence yun sa Espiritu Santo. When we pray, o sa atong pag-ampo ba, unta, atong pagdamutan nga, we pray by listening, pagpaminaw yun. No? Ug ang malandong sa pulong sa Dios. Atong gamiton ba ang paagi sa mahal nga birhen ba nga kada pulong sa Dios maabot sa kinabuhi, iya gyud tipiga sing kasing tanuogan niya, pamalandungan niya. Ug malandong mga igsuon mo na ba, somehow you call on the Spirit to explain to you nga magpasabot nimo, magiya kanimo, no? Gani mo encourage nimo, mo inspire. All it happens there. Dili lang ni ana. Ingon ani kagabi nga the Spirit gani nga madkuha to sa pulong sa itong malandungan. Di lang na siya mo inspire nato kundi si mapaila ka nato ni Jesucristo. And ang gamit ang buhat ng Espiritu Santo that we will have the Spirit of Christ in us. So that harong kita ang mahitabo nato mahigugma ta sa mas mahigugma ni Kristo. Christ in us. No? Makasabuta sa mas pagsabuti ni Jesucristo. Maningon sa Pablo, we just don't follow Christ. Christ is in us. We think of Christ. Ang iyang thinking nato. Atong feeling of Christ. Christ in us. The hope of glory. Mo ni metabo nato. Possessed by the Spirit. Possessed. Pero mga igsuon, di pa na mao. The third is, tumana lang yun ang sugo sa Ginoo. Kung tumana sugo mo sa Ginoo, mga igsuon, pumunta ni Kristo, mao na timailan nga, you love me. O kay nagmahal ka na ako, my Father will send you the Holy Spirit. Tumana lang ang sugo sa Ginoo. Inundong ko usa ka lola nagda siyang bata nga ingon nato sa prayer meeting. Ya dias prayer meeting din siya. Dahil mga to sa prayer meeting la mag-unsang bata nga to la. Ningon siya nga kanang prayer meeting ta we ka ampo ta sa Espiritu Santo. Kung sa Espiritu Santo din na ba? Ingon siya. Sige lang mga to tala tan-aw sa nga bata nga to. Prayer meeting na sila nga to. Sa prayer meeting nila niabot ang panahon nga ang murubag, init na kayo ba? They were shouting already kanang gift of tongues ba? Nga way makasabot. Abot Ginoo kasabot baka itong Ginoo ilang isulti. Basta nanang yaw. They were raising their hands and then they were jumping as if nang lupa na sila ba? Ingon yung bata, la, mo na ng Espiritu Santo la? Ingon lula, wapa ni siguro na ay. Wapa ni siguro.
Masiguro lang ta na kung kana ba kanang mabutang panahon nga ang ilang singgit mo hilong na. Ini mo sugod like sulti ba? Niya ilang sa ilang sultian makita na madungog na nimo, mabatagan nimo ang ilang when they speak with kindness. Kung sila when speak of kana bitog compassion na musabot ta isig katao. Mudasig silang isig katao. Di na sila malibak pa. Mauna siya. Kana Espiritu Santo na. Kung ang ilang kamot ba, ang ilang gibayaw, kanang kung nagbayaw, mapatighug na, and then ilan ang gamiton yun sa pagtugunit sa kamot ng isig katao, sa pag-agak nila, o sa paghatag o pagtabang ng isig katao, kana Espiritu Santo na na. Kung ang ilang tiil ba, mutug pa na sa yuta, din ang maglupad. Una, kini lang gamito paglakaw na pagbisita sa mga sakiton, sa mga timawa, sa pinriso o kabos. That is the Spirit now. Ilan na gituman. Mga isuon ko, aware ba ka ba? The Spirit is so much around us. Naagyog kayo, ubang ka na ito. At itong mga isuon karon ng mga masakiton, that's on sa television. You know, kanang inyong gitawag to gibating sakit ba, no? Nga nag-antos ta. Kanang inyong patience, kanang inyong pagpasensya ba, no? To inyo nang giantos. But in spite of that, you know, you persevere on prayer and offering, imo gihalad, imo pag-antos ito sa Ginoo. The Spirit is in you. The Spirit is there. Masakit, nagpag-antos, but you offer it to the Lord. Kamu nagbante sa masakiton, pasensya gina. Then because you do it for them, that Spirit working in you. Kitang ni adinhi ka na, for example, many of us, no? Ni adinhi mga couples for Christ, no? Ang charismatic na to diri sa Naga, mga nagtrabaho ta sa mga parokya, nag-alagad ta. You know, dili ba na sa inyong buhat? Di na sayon. Labi pa kung sa inyong pag-alagad, daghang kayong paggukod, daghang kayong mga lisod kayong mga problema, no, magbisag unsa man, pag problema ninyo yung mga pare, ano ba, mo discourage mo. You know, when you persevere in spite of all because you serve the church, kanang inyong perseverance is the Spirit working in you. Working in you. Now, because I'm going to States for a vacation and for a mission, nagpa-laboratory ko, sus karon jud ko ang laboratory di kanang moadto ka dito maglingkod ka, maghuwat ka una ka injection ko ang kagdugo. Ang mga tao na to kulbaan jud ka kay mga tao to naglingkod na to, puros yun nagmudok, murag yog. Samok ka kakuyawan, puros nagmudok, puros ka pangkuyawan. Sus kakuyawan mga naong ini naghuwat pa ka, tuslokon ka ba? It's not a beautiful place. Somebody is pero ang kalami lang yun sa usas ng nurse ba? Usas lang yun ka nurse ba? When you when you approach, smiling kay siya. Smiling. So, arang lang to Wala kay sakit ang injection tungod siyang smile. Spirit. You know, it matters. Gamay yung smile ninyo ba? It matters. No? That's Spirit there. Karon for example, kining gubat sa martial law diha ba? Kamatay ito, grabe na kay sa Marawi. Tanawa. Grabe na. Pero kadungog ta nga ang mga Kristiyanos o ang mga Muslim, they are working together and helping each other, no? As if murabag limtan la ilang tinuan mur isuon sila. That spirit of friendship. Dahil pa akong nadunggan ko nga sa to din hidung mga Muslims o mga Kristiyanos to nga nagpundok, nangitag mga nag-amot na, no, para makatabang ato. My God, amazing kayo. The Spirit is working kaya nang mutabang tababata sa isig katao. Ang mutang na karon, sa nato din karon, ang Spirit ni work na para pagtabang sa mga isuon na ito sa Mindanao. Generous, to be generous with them. Mga isuon, unta ba? Tima ni ang Espiritu na adiha ka nato. No? Atong pa rin kamutan yun, nga kini, nga ni ay sa itong kasing-kasing, unsa kini ato ning ipadayag. Ipadayag haron mabago ang dagway sa kalibutan. In our hearts there is love, joy,
compassion, mercy, kindness, gift of the Spirit. Padayag na mga igsoon, because that will change the face of the earth. Amen. Nagato ako sa Diyos. Salita. Kami ko sa lang sa Espiritu Santo. Maria na Virgen, sa Kristus. Sa krus, namatay gilubong. Kung saan sa mga minatay, sa katong kaadlaw na banda, sa langit, lingkod sa tuos sa Diyos kamahal magagahan sa tanan. Kaya dito at siya at sa mga minatay. Tuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, pasaluan sa mga sala, sa pagkalawas ko. Dili kita nahibalo kung unsay angay nato giampo. Ang Espiritu Santo nagahangyo sa Dios alang kanato uban sa pagpag-agulo nga dili malitok. Sa matag pangamuyo kita moingon, Ginoo ipadala ang imong espiritu. Ginoo ipadala ang imong espiritu. Alang sa tibuok simbahan ug sa iyang mga pangulo nga mapuno unta sila sa mga gasa sa Espiritu Santo alang sa paglambo sa lawas mistiko ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo ipadala ang imong espiritu. Alang sa mga nangatungdanan sa gobyerno, nga ang ilang kasing-kasing abli unta sa gahom sa Espiritu Santo, aron makasubay sila sa balaod sa gugma, nga gitisok sa kasing-kasing sa tao. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo ipadala ang imong espiritu. Alang sa mga tao nga anaa sa kalibog ug kahadlok, ilabi na ang atong mga igsuon sa Marawi. Ang Espiritu Santo maglamdag unta sa ilang salabutan ug maghatag og igong kalig-on. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo ipadala ang imong espiritu. Alang sa pagsaulog sa tuig sa parokya, isip kahiusahan sa mga komunidad, nga ang Espiritu Santo ang maglilipay, maghupay unta sa tanang mga kasakit o kagulanan sa tanang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo ipadala ang imong espiritu. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo ipadala ang imong espiritu. Alang sa mga magtutuong nangamatay, nga ang Espiritu Santo nga mibanhaw kang Kristo, maghatag unta kanila sa kinabuhing walay katapusan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo ipadala ang imong espiritu. O Diyos, ipadala ka naman ang mong balaang espiritu, bago ang dagway sa kalibutan, pinagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen.
Magampo kita kining sakripisyo, dawaton sa tong amahang magagagahom sa tanan. Dawaton sa sinong sakripisyo sa imong kamot, alang sa pagdayeg ko himaya sa iyang ngalan, alang sa pusnalan sa iyong santos sa simbahan. Itugod Ginoong Espiritu Santo sumala sa saad sa imong anak. Magdugang unta pagtudlo ka namo bahin sa misteryo ni sakramento. Nga nagpadiyag ka namo sa imong kamatuoran. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Sanctus nga mahan Diyos tunay magkagagahom sa tanan, ang ayong matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo, kanunayog sa tanang dapit, kay karong adlaw gihatag mo ang Espiritu Santo, kanilang igipili mo nga imo mga anak nga sinagub, pinagis pag-ambit nila sa kinabuhi, sa imong bugtong anak, o sa ingon imong gihingpit, ang misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw, ning adlaw sa pagsugod sa pagkahimugso sa simbahan, ipadayag sa imong Espiritu ngadto sa tanang katawhan, ang usa ka matuod nga Dios, o gihimo niya nga gikan sa daghang pinulungan sa mga tao, nahiusa sa tingog sa pag-ila, sa usay lamang kapagtuo, ug busa taliwala ning kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagsadya ang tibuok kalibutan, uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, tuyog silang way hunong nga pag-awit. Santos, inutuburan sa tanang kasantos, ipadala imong Espiritu na pagsantos ng mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo, nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo mipikas, ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an, ug mingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat na pag-usap, mihatag nininga siya mga tinunan ug miingon. Dawata kini, Panginoon ko mga tanagikan ni ini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Paghandong sa kamatayon pagkabanahon ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, ning pans kinabuhig kalis kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tong kaimo kami giisip nga ngayon nga matubag mo alagad kanimo. Himo kami nang alawat sa lawas tugo ni Kristo mahiusaon ta sa Espiritu Santo. Nung numigid mo simbahas tibuok kalibutan, mahingpit kami sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, Jose among obispo sa tanang mga pari. Hinunong sa mga igsuong nangamatay, malaom mo nga banhaw sila og tanang nangamatay. Dahil sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluy kaming tanan. Himuha kami ang iyang magkaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, mga santos. Basta nakatuman sa imong kibubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo kang daygon, amo kang himayaon, pinaagi ni Hesus Kristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihatagan na kaniyo magagagahom nga mahan. Diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya, hangtod sa kahangturan. Mag-ampo kita sa itong amahan, itong gamito ng mga pulong gitudlo sa itong manunubos. May kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahona. Ang tanabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami sa sala kanunay. Mahidios na ng kasamog. Sa talaga paabot kami malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunubos.
Ginoong Jesucristo na ingkas mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo, ay tanawa mo mga sala ko na pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kababuto, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buyog hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo, karoon ay manaag kaninyo. Manausap kaninyo. Kita itong panag-inig suunay. Kinang ko dito sa Diyos nga nagwag tang sala sa kalibutan, mula hanggang itong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Lao si Kristo mag-amping ginakalas kinabuhi nga dayon. Ang dugo ni Kristo mag-amping ginakalas kinabuhi nga dayon. Magampo kita. O Diyos, naghatag ikaw sa imong simbahan sa magasa sa langit. Bantayi ang grasya sa imong gihatag. Magtubo ang takanidini ka namo. Ang gasa sa Espiritu Santo. Magdugang pagpulo sa santos nga kalawat. Alang sa among kalawasang tunhay. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Langit nung amahan, gidawat sa imong anak, ang kasagit kamatayan sa krus, ay tudlo ang birtud sa pailog, diya sa kasakitan, dungga ang pangamuyo, ang gihalad alang sa mga masakiton. Hinawad ka nag-antos tungo sa sakit o balatian.
Nakaamong gipili siya. Ubay mong santos. Iyang kasakit. Iyang sa kasakit ni Kristo. Alang sa kadalasan sa kalibutan. Kini ang mga pinaayo ng tingin sa Kristo, iyong anak. Nabuhog alang sa Espiritu Santo. Diyos, hangko sa kanturan. Atong ipaabot ang atong mga pasalamat sa tanang mga ningtabang aron atong mahatod kining santos nga misa nga atong gihalad alang sa mga masakiton. Sa atong mga lectors, altar servers, Eucharistic ministers, television crew, ug kaninyong tanan nga ningtambong karon, daghang salamat. Salamat sab sa atong Mass Presider, si Reverend Monsignor Trinidad Silva, ang atong choir, ang Kanta Sugbo Choral, ang mga pilgrims gikan sa Holy Rosary Crusade of Fatima sa St. Francis of Assisi Parish, Dakbayan, Sanaga, og ingon man ang Couples for Christ, og ang Catholic Charismatic Renewal gikan sa St. Joseph Parish, Tabunok. Ang atong mga offerer sila si Estela Nakwa og Giovanni Gallito. Alang ni adtong gustong mutabang, aron atong mapadayon ang paghatod sa santos nga misa alang sa mga masakiton, ipadala lang ang inyong mga donasyon sa Daughters of St. Paul. Ginoo manaa kaninyo. Manalangin ang Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa dali niyong kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Manlalaban ako sa buhay pa. Manlalaban